Okay. Sa katapusan nga pares atong ipahiluna ang atong kaugalingon, no? And napay main event. Okay? The Catholic versus Bible Baptist. Ang tema ilang tema resolve that the true Christian is the Catholic Church according to the Bible. In other words, ang ilang debate walay gamitay og laing mga referensya. Biblia ra gyud o unsa man klaseng versions, basta Biblia ra gyud ang ilang gamiton. Nya nagsabot ni sila nga walay daghang objection. Mingaw ni karon mga formal ni sila, mga buutan kayo. Kay salamat o karon ang affirmative side timekeeper. Ang timekeeper, asa itong timekeeper? Watay, Jared. Lubat, siguro may cellphone pa doon. Okay. Okay. Ang tema balik ko na to. Palm up. Resolve that the true Christian is the Roman Catholic Church according. True Christian is the Catholic Church according to the Bible. Pamatud-an sa affirmative side, si Rosby O. Alihabo, the former born-again pastor, convert to Catholic or to Catholicism. 10 minutes presentation and pila ang ilang kwan? Inyo? Okay. 10 minutes presentation. Timer. Start now. Sige. Okay, maayong gabi kanatong tanan. Usa ka grasyag padalangin sa Ginoo nga nahitabo kining atong dialogo sa pagtuo. Kumbati sa rason, way labot ang atong korason. So mga igsoon, mapasalamaton kami, especially kang Sir Ray Arns, nga mao na ning kamot tining mahitabo kining atong dialogo sa pagtuo nga diri sa Naga Boardwalk. Wala mga igsoon, mapasalamat mi usab sa tanan nga nituyog niining atong dialogo sa pagtuo. Nga din mga igsoon, isip nga afirmatibo niining taknaa nga akong pamatud-an nga ang simbahang Katoliko mao ang tinuod nga Kristiyano sumala sa Biblia. Resolve that the true Christian is the Catholic Church according to the Bible. So amo ning hisgutan mga igsoon nga sumala ra sa Biblia. Way labot ang mga world history, mga encyclopedia. Nga naman, kay matod pa nila kung ang Katoliko kuno, dili kuno kaistan kung Bible alone. So akong suknaon asa taman ang pagka-Bible alone sa akong kaatbang pastor sa Bible Baptist nga itong pinangga kasi Pastor Rayan Puentes. So mga igsoon ko na Kristo, matod pa nila nga ang Katoliko kuno dili Kristiyano, no? Kung mangutana ka niya sa kilid-kilid mga igsoon, unsa man ang imong simbahan, unsa man imong reliyon, mutubag sila I am Christian. Ang Katoliko dili kuno Christian. So nining takna mga igsoon, dili lang kani kay Pastor Puentes, kun dili sa tanan nga naminaw karon nga mga dili Katoliko, ma-born again man o mabaptis. Ako pamatudan isip nga Katoliko, the true Christian is the Catholic Church according to the Bible. Kay Biblia naman, dawatong talong version sa Biblia, New Testament or Old Testament, unang pruweba, sumala sa kasulatan, nga ang Katoliko, maoy tinuod, nga Kristiyano. Atong basahon ang version sa Protestante mga igsoon. Kining version na, no, New Testament by Henry Hammond, dili ni sa Katoliko, kung dili
usa ka protestante. Atong basahon mga igsoon, kung mabasa ba ang tema nga the true Christian is the Catholic Church. Atong basahon mga igsoon kunya ni Kristo. Kay mao man ni ang nindot kaayo. Kay magyaw-yaw ta diri nga wa tay kapakita ebidensya. Tama nang ta bersikulo huna-huna kapitulo bana-bana. So atong basahon unsa may giingon sa Revelation chapter 4. Usa giingon? And I will acknowledge him as a person truly godly, a true member of the pure Catholic Christian Church. So klaro kayo mga igsoon, a true member of the pure Catholic Christian Church. Sumala sa kasulatan. So klaro kayo igsoon, 1-0 na ni. Nga naman, ang akong tema, pamatud-an ako ang tinuod ni Kristiyano Katoliko, sumala sa Biblia. Akong giproibahan sa Bibliang Protestante sa New Testament by Henry Hammond nga ang tinuod ni Kristiyano, the true member of the pure Catholic Christian Church, way lain ang simbahang Katoliko. Sa mga igsoon, ikaduwa nga prueba 4:12. Ikaduwa nga prueba, mugamit gyapon ko og lain na po niya bersyon sa protestante. Wala man si Pastor Puentes ani. Sa mao na igsoon nga unsa may giingon ni John guys? O sa gyapon ka expositor New Testament, no? Kang John guys. So unsa may giingon mga igsoon? Mabasa ba sa bersyon sa protestante nga ang Katoliko tinuod ni Kristiyano? Atong basahon mga igsoon. Unsa may giingon sa ilang bersyon? Matod pa, as to mention a few remarkable particulars, the Catholic Church is one mystical body of which Christ is the head. Klaro kay mga igsoon, ang simbahang Katoliko mystical body. Unya mga igsoon, si Kristo ang head sa simbahang Katoliko. Unsa giingon sa Bibliang Protestante, New Testament, gikan ni John Heiss, ang simbahang Katoliko mao ang tinuod ni Kristiyano o ang head mao gayud si Kristo. Unsa giingon? Catholic Christian Church, dili gyud Baptist Church. Wala ba igsoon dugang paniana ato na pong basahon unsa ba nga pagtuo sa balaang kasulatan, sa bagong kasabutan nga ilang gibarugan. Ato ning basahon ning paboritong bersyon sa mga protestante, born again Christian, Baptist, kining King James Version. Kay mao man no? Paminaw mo mga igsoon ha, ang akong ipanggamit ng mga bersyon sa Biblia, Bibliang Protestante usa. Unsa may giingon? Unsa mga pagtuo ang gibarugan sa mga Kristiyano? Baptist faith ba? Atong basahon. Matod pa mga igsoon, atong mabasa diri sa King James Version 16:11 nga nag-ingon. Unsa may giingon? He want them not to all teacher who boast the Spirit, but try them by the rules of the Catholic faith. Unsa nga pagtuo ang hisgutan? Catholic faith, dili gyud Baptist faith. So klaro og tataw mga igsoon nga ako nang napabarug nga ang tinuod ni Kristiyano mao ang Katoliko. Kaya nga atong tema, resolve that the true Christian is the Catholic Church according to the Bible. Tulo ka bersyon sa protestante nga ako napamatud-an nga ang simbahang Katoliko mao ang matuod nga Kristiyano mga igsoon kunya ni Kristo. Nagiingon sa Juan 8:17, kung kana pamatud-an sa duwa o tulo ka saksi, kana kamatuuran. So kamatuuran dili ni bias ha? Dili ni bias ka naman. Ang akong gipruwebahan, Biblia, bersyon sa protestante, dili bersyon sa Katoliko. Lain na po niya pruweba mga igsoon. Kining bersyon sa usa na po ka protestante. Iyang pangalan si Richard Baxter. Si Richard Baxter mga igsoon, kining New Testament Richard Baxter. Unsa may giingon? Mabasa ba
ang Catholic Christian Church? Di paila ba sa mga apostoles nga ang Kristiyano mao ang Katoliko? Atong basahon. Nindot maning basahon mga igsoon. Aron maklaro gyud ang kamaturan, no? Atong basahon mga igsoon. Matol pa sa Roma 11:23, 11 versikulo 12. Ini Gentiles have been to generous by occasion, and Paul of the Jews will they add to the glory and the greatness of the Catholic Christian Church. Unsay nabasa sa balaang kasulatan? Catholic Christian Church. Mao lang usa ka hagit sa mga dili Katoliko, labi na sa mga Baptist o born again for due respect. Ayaw gyud mo ingon nga ang Katoliko dili Kristiyano. Nakamula ang Kristiyano. Nga naman, kaya ang tinuod na Kristiyano sumala sa Biblia, waylain ang simbahang Katoliko. Nga naman, tungod kay ang head sa simbahang Katoliko, no? Dili si John Smith nga founder sa Baptist. Ang head sa simbahang Katoliko, atong basahon, diri sa John chapter 10 verse 16, diri sa version unsa may giingon? And Jews and the Gentiles shall be one Catholic Church under the only universal head and shepherd. Klaro ka mga igsoon, nga diin usa kasimbahan lang ang giangko ni Kristo. Una mga igsoon diri na punta sa bersyon sa Katoliko. Aron nindot kayo ba? Kay sumala man sa Biblia. Bersyon sa Protestante, usa lang ka bersyon sa Katoliko. Asa man tong Biblia sa rin. Unsa may giingon sa balaang kasulatan sa bersyon sa Protestante? Ang tinuod nga simbahan ni Jesus mao ang simbahang Katoliko. Akong nabasa sa Biblia ang Protestante, nabasa po sa Biblia ang Katoliko. Sulig-on pa sa kaoy magkuno ang akong tema. Ambot lang ko mabungkag bali sa ko igsoon. Balikon ko ha. Basin mangutanan niya ang kaatbang abot sa kaluwasan. Kinahanglan mo subay siya sa subject matter. God bless. Okay. Okay. Salamat sa napulo ka minutong presentation sa atong affirmative side, proving using only the Bibles or different versions of the scriptures. So, karon natay napulo pod ka minuto for cross-examination coming from the Bible Baptist from Pastor Rian Puentes. Timer starts now. Okay, tingog. Test mic, kani. Okay. Salamat, Mr. Moderator. Salamat sa presentation, Bro Rosby. Una na kong pangutana, gi-clarify na ko kung unsang verse. Ingon ka, gigamit nimo ang Revelation 4:12. Pangutana, unsa nga Bible nga naay verse 12 ang Revelation 4? Unsa nga Bible na? Dia. Version ni Henry Hammond. So, ang pangutana, stop na. Ang pangutana, unsa lang nga version? Version ni Henry Hammond. Unsa ba giingon? And I will acknowledge him as a person truly godly, a true member of the pure Catholic Christian Church. Nabasa ang Catholic Christian Church. Ang atong tema, Catholic Christian Church. The true Christian. Dili gyud Baptist Church. So nabasa sa Biblia, ang giangkon, Catholic Christian Church. Dili Baptist Church. Nasunod, ito bagang pangutana. Next question, please. Okay, sunod nga pangutana. Sa Douay Rheims version o King James version, at least ang Douay Rheims is English official version, one of the official versions of the Roman Catholic Church. And then among asad King James version. Doon na ba verse 12 ang Revelation 4 sa King James o sa Douay? Doon na wala. Tubag, yes! Basahan ang King James version mo. Nadia ang diwa sa Leviticus chapter 11. Mabasa lang ni mo diya ang Catholic, word ng Catholic. Essence lang na, diwa. Pero dili yun sa version yun nato kay sumala man sa Biblia ang atong tema di lang usa ka version. Tanan Biblia daw atong tanan version. Daghan kayo klaro kayo nga giangkon nga
Kristiyano, Catholic Christian Church, dili Baptist Church. Nabasa na ko letra por letra sa Biblia. Protestanteng Biblia, Katolikong Biblia, nag-angko, nagtumbok ng tinuod nga Kristiyano, Katoliko, dili Baptist Church. Natubag ang simpleng pangutana. Next question, please. Okay, next question. Ingong ka nga doon na ako'y King James dire 411 ra kutob. O niya na po ko'y duway rim sa English, sa online, 11 ra sad kutob. Sakto ba to imong tubag nga dunay verse 12 ang Revelation 4 sa King James ug sa duway rim? Yes, sakto kayo! Sakto kayo! Ang imong version kulang, ako kompleto! Nga naman, mabasa nyo na King James version eh. Kaya sabi mo basa, ako ikaw. Or moderator, ako na, tubag naman ko. Baharot ko ako tayo. Ay, basahin mo Atong din. basahon yun. Atong basahon isa. Ayaw po me to answer. Stop ang time. Ang samaan, gingon. Atong basahon yun ha. Then, by the rules of the Catholic faith ang iskot ano? Catholic faith. Nabasa na ko. Mr. Bendes. Okay, sali. King James version. Ang gingon. Catholic faith. Dili. Baptist faith. So nabasa na ko ang version nga Catholic faith. O nga, ang gila sa Biblia, Bibliang Protestante, Bibliang gitawag na itong Katoliko, ang gitumbog na simbahan, tinuod na simbahan, Catholic Christian Church, Okay. dili Baptist Church. 1 minute naman ang atong answer. 1 minute. Okay. Taas na kayo. Sige, next question. Okay, moderator, mo premise ko kaya ako nung gibasa. So akong basahon. Okay. Stop ang time. Ako basahon Revelation 4:12. Ipisa niya. Lain na, ipisa na. Okay, wala di ay revelation. Okay, go. Next question. Naminaw ka sa akong pangutana nga nagsugod sa Revelation 4:12 o wa ka naminaw? Wag! Namino kayo eh! Kung gusto nyo bang version, Revelation na Tapos sa Ephesians, atong basahon de. Para kami nga, doon yun, Dre, ano makabasa yun ka? Alay, Dre, Sabi nyo na. And I will acknowledge him as a person truly godly, a true member of the pure Catholic Christian Church. Revelation 4. Nabasa na lang po, version. Revelation na. Okay. Mr. Moderator, ay ang trabaho, mangutana, naunsan mo li. Mangutana. So- Nabasa lagi na. Ako'y basa, parang may reklamo. Ako'y basa rin. Okay, next question. Next question. Sunod. Next question. Ang imong nyara. Dire ko. Okay, next question na Ang kayo. imong gipangutana Revelation chapter 3 o Revelation chapter 4 imong gibasa? Pre. Ha? Hello. Osbon ako. Ang imong gibasa ba Revelation 3, Revelation 4? Tumag. Revelation 3. Nabasa po na to sa Revelation 4. Na dunay nag-iskot og Catholic. Subot pasabot, ang atong tema sumala man sa Biblia, akong nabasa sa Biblia, Catholic Christian Church, ang tinuod nga simbahan. Wala na kabutang dili nga, Baptist Christian Church. Pila ka minuto, pumulabot sa ka minuto. Ha? 1 minute. Ha? Next question. Dili, 1 minute ang tubag biya. Ali ra kayo ang pangutana. Ang pangutana nako ganina pa kaduha gyud Revelation 4. Gibasa nimo karon Revelation 3. So pangutana. Do na ba balik ko na kung unang pangutana. Do na ba verse 12 ang Revelation 4? Yes or no? Diha tubag. Walay problema ang 3 ug 4. Yes or no? Ang 4 is wala, pero ang 3 na Pero wala na nagsupak, wala ko'y nabasa. Importante na ang nabasa. Bisan pag maglukso-lukso, pagkatamling-tamling, pagkapangutana, naama ko'y nabasa. Ikaw wala. So, pildi ka niya. Doon na ko'y nabasa, Catholic Christian Church. Ang atong tema, resolve that the Catholic Christian Church is the true Christian. Nabasa na ko sa daghang bersyon sa Biblia ng tinuod niya Kristiyano, Katoliko, dili Baptist Church. Natubag ang simpleng pangutana. Next question, please. Okay, so sunod pangutana. Ang kuno na nimo nga nasayop ka sa duha nimong tubag kaya ang akong pangutana man God Revelation 4 verse number 12 nga wala. So ang kunon ba nimo nga nasayop ka sa imong paglito nga Revelation 4:12
wala di ay verse 11. Ah. Kunon ba nimo o dili? Moderator's time. Ang pangutana, mga repeated question na. Iyan naman. No problem. Dili, giangko na Nangutana niya ko. ganiha nga wala. Lain ni. So, wala. Objection ko, objection. Why problema bisag kapila pa ko balikon? Kaya ako maning time pangutana, nabay tay rules diha nga ayaw balika. Dili, ang point nako, ang imong pangutana gitubag na niya ganiha. Mo'y point nako. Di, lahi ni. Yan ang gitubag nga walay mabasa nga 12 sa chapter 4 naa sa 3. Oh, ang ako So, ang pangutana- imong pangutana, ang nanguya kuno ka niya 4 ug 12. Humana na niya gitubag na. Next question. Sayop. Okay, good. Sige. Karon, ang atong tema na diha Biblia. Okay, Biblia. Bro, na diha Biblia. Pangutanan ako nimo. Kana bang giingon nimong Biblia, apil ba ang footnote? Yes or no? Tubag, di na footnote, bersikulo gina. Di, yes or no sa... Yes! Dili na footnote, bersikulo. Tubag Moderator's ako. time. Yes. Irrelevant po ang question. Kaya ang question, wala na to iapil ang footnote. Kaya ang footnote, kung Biblia, Okay. opinion man na sa mga translators, o kung sa'yo nag-translate, nasa bersikulo ang inyong tubag. Objection na, So, objection ang imong moderator. Tubag, wala na ko'y pangutana. Di, Ang objection. pangutana, irrelevant question. Relevant ko. Yes. Di, moderator, nganong irrelevant man moderator nga Ang klaro man irrelevant nato. in the sense na Biblia right. Gusto man mo sumpak mo sa So, wala moderator. Wala Pwede naman ang Mr. Moderator, counter objection. Kinahanglan nasa itong respeto ng moderator. Unsay declare sa moderator, ato lang sa respetohon. Okay. Exinalis na Balik ko na ako, balik ko na ako ha. Balik ko na ako. Nga ang tema sumala sa Biblia. Kunya nangutana na karon og footnote. So dili na to dawaton kay kanang footnote actually dili gyud na mga bersikulo sa Biblia, opinion. Sunod pangutana. Next question. Pangutana. Okay, next question. Imong gibasa is King James. Imong gibasa King James version 1611. Napo ko'y King James. Dito ka pangutana. Mo feedback bro, mo feedback. Diri lang ko bro. Sige. Oh. Balinta, So, dito ko. okay na. Sige. Sige. Ang akong pangutana kay Dito mo naagid na sa Revelation, sa 1 John chapter 4, wani mo gi-quote pero ako na lang i-quote. 1 John chapter 4 verse number 1. Mabasa ba diha sa verse, dili sa footnote, sa verse. Sa 1 John chapter 4 verse 1, ang Catholic O sabi ganan, no? Here am then that believers of teachers who boast of the Hey! Nabasa letra mo letra isa. Pamalit. Pamalit og King James version mo. Nabasa na lang ko letra mo letra. Mao nang klaro kayo nga ang tinuod nga Kristiyano, Katoliko, dili mga Baptist. Nga naman, kay ang King James version mismo nagtugan nga ang tinuod nga sa Catholic faith. Next question. Natupag ang simpleng Next pangutan. question. Next question, please. Okay. Tanong nga, Pastor. Sunod pangutana. Ang imong gibasa ba doon na by verse 1 o katong sunod mo ay verse 1? Tubag! Yes! Na kayo lagi, Pastor! Basahon! Moderator's time. Unnecessary question. Okay. Unnecessary question kay Tubag na. dili siya subay. So, manaa may verse man o wala, ang issue kay mabasa Tanong, man. pangutan na, Pastor. So, unnecessary question. Next Okay. question. Ako lang itong tubagon. Ako lang tubagon. Bisan pag na unnecessary question. Okay. Dili Atong siya- palakpak ka ng ginawa. Sunod, pangutan ka lang. Next question. Lisod, og likon niya pangutan na, Pastor. Kalikon pa sa kahong nagkuno. Sige, palayog. Okay, karon pangutana kay ingon man ka nga duna, okay? Duna. Sa akong pagbasa na ay verse 1 ug verse 2, ang imong gibasa titulo dito sa ubos. Pangutana, apil ba sa Bible ang imong gibasa? Yes. Tubag! Tubag, yes! Appeal yun! Verse 1, chapter 3, verse 1, yun ang ewan, oh? Oh, verse 4, oh, basa. Basa, Mr. Moderator, kani. Nani, number 1, oh? Oh, chapter 4, verse 1, sige, basa. Nakakanit, kusog kayo. Okay. Oh. You wanted them not to believe all teachers Oh. who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic Tolik faith. Faith! Nabasa! Asan? Moderator's time, dili good siya footnote. Libot not! Libot not! Verse yun! Ano? Sunod, pangutana. Okay, sunod Isa matubag pa ko. pangutana. Wapat na humagtubag. Wapo namang isa.
Nga naman, wala pa nang magtubag. Iyo, makulit question magkano. sige. Nabasa na ko letra po letra, dili footnote, nga ang Catholic faith, mao ang tinuod nga Catholic Christian Church, dili ang Baptist Church. Mao lang kamo mga Baptist, mga born again, ayaw mo, palhin na mo sa Katoliko. Kaya ang tinuod nga Kristiyano, Katoliko na sumala sa Biblia, bisan pa sa Bibliang Protestante nga King James Version. Natubag ang pangutana. Next question, please. Next question. Next question. According ang unang word nga Christians mabasa sa Book of Acts. Sa Book of Acts, ang kaning mga Kristiyano gawali ba ni mahitungod kang Maria, yes or no? Tubag. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ang pangutana wa may subay sa tima. Wala. Irrelevant question. Irrelevant question. The objection is Wa may magisgot og Maria. The objection is granted. Okay. Change your question. Next question. Tama, pangutana, Pastor. Last one question. Last Okay na. question. Wave na nako, i-wave. Last two question. I-wave na nako, i-wave na. Okay, palakpak ang Ginoo. Okay, salamat. Napay pila kang ano sa kaminuto tunga pero ilang yan namang May giwin. event. Okay. Argumento ng mga tanong ko. For the 10 minutes negative presentation by Pastor Rian Puentes, timer start na. Starts now. Okay. Sabot niya, walay objection sa presentation. So karon, argumento, wa ko argumento nangutana pa ko ba? Alright. Ang akong pangutana, una sa tanan, Revelation 4:12 kuno, walay 12, 11 ra kutob. Okay? So, debate ka diri, Bible imong gidala, tinuod dapat imong gipangstorya. Karon ang imong gipambasa, Catholic faith, wala nimo gibasa sa verse. Kaya ang King James Version nagsugod sa verse number 4, ang King James kasugod sa beloved, naa diha beloved pod. Ang imong gibasa katong duol sa chapter gibasa nimo komentaryo o kaha di siya mahog footnote pero komentaryo way labot sa Biblia. Ingon ang moderator, dili ko no relevant. Anong dili relevant? Karuho na to kay kabalo ko sa inyong pamatuod nga bisag dili verse sa Bible, i-appeal ninyo pamatuod. Ingon ang moderator, dili relevant. Very good ka moderator. Karon kay ingon sa dili relevant nga naman. Nga naman kay masakpan man. Bisa pagkwaon ako na yung libro karon nga gibasa nga King James. Beloved ang daw na, are. Bisan pag atong undangon. Undangon na to. Kung mabasa na kung beloved ang verse 1, ang iyang gibasa, dili beloved. Wala na to. Presentation man eh. Talawa. King James Version. Yan, isa na. Ay, lagsaba. Ay, lagsaba. Kabaw mo ko. Ay, lagsaba. Ang ingon mo, walay objection. Wala objection man eh. Di, nanudlo ra siya. Wala objection to. Wa man siya ning object. Nanudlo. Ayaw lang panudlo bro. Kay kabaw mo ko. Okay? Tarawa, pareha man ta King James. Pareha, dipin. Di ba? Di butang sa diha. 1611 Dili. Appeal man nun siya niya. 1611 na ba? Appeal man dili niya siya. Bro, palihog lang bro. This is Bro, for King palihog James lang bro. version. Kanang ilaharan na bro. Biblia. Anyara, mandapil appeal man eh. Agoy. Unsa kamunduha? Kamunduha? Okay. Walay objection sa kamunduha lang. Kamunduha. Okay na kayo. Padayon. Okay, now, I want you to know, stalwart, aro ka masayod, waka kasayod ani. Ang King James Version 1611, ibutang sa. Ang King James Version 1611, di na nimo mabasa. Kaya nga naman, ang mga letters sa 1611, lahi-lahi, ang UV, kani siya dili na 1611. This is from 1611. Anong tika? Kanang, i-challenge tika, pag humanan eh, naka-record ba ka ni? Pamatud-an ako, mubalhing og Katoliko, kung kani King James Version ni iyang gibasa nga katong 1611 nga di masabtan. Gali masabtan mo. Hereby, tanawa, verse number 1, beloved. Okay. So, this is, kanya ako sayop ni. King James 1611 jud kay kang yun niya is V. Pero ang verse number 1, okay, ang verse number 1, beloved. Daro. Daro. Beloved. Tanawang King James, beloved. Beloved, ang iyang gibasa dara sa taas. Okay. Naay 1. Nganong naman ay 1? Butangan man nag 1 sa writer kay na may explanation. Okay, now karon ang King James nako, King James nako, beloved, beloved, walay Catholic dito.
So, kana siya, usa na ka panglimbong. Okay, panlimbong na siya. Kay, kung mabasa gani ka, pariha man ta, kani siya, iko nga, kariha, pariha in the sense nga, kani King James Version nga, gi-edit na siya, pero King James Version ginidiha, kung kana, dili na siya masabtan, kung kana ang King James nga 1611, verse 1 na, beloved. Okay? So, dili na siya appeal sa Bible ang iyang gibasa. Okay? Now, karon kaduha. Ang ikaduha na rin, nga magpamatuod ka nga tinuod mo nga iglesia, dayon mo object dayon kag pangutanon ka kung unsay faith and practices sa mga Kristiyano. Ang atong tema pamatud-an niya that the Roman Catholic Church mao daw ang real true Christians. Ako negative ko kay ngano man. Kung imo basahon ng Bible, kani ka matuoran ba? Dili ni daog-daog, balag mo daog mo sa inyong hunahuna. Pero sa ako, dinhi mo daog kog sa dili, ang ako mapaybalo mo ba nga? Mayong gani kag tinuod mo nga iglesia, ila-ilaha ang tinuod iglesia nas Bible. Atong ila-ilahon ang tinuod iglesia sa Bible, sa Acts, nga nahisgutan nga, iyam siya, Acts chapter 11:26, first time nga gitawag og Kristiyano ang mga disipulo. Nga naman, because they are followers of Jesus Christ, and they are believers of the Lord Jesus Christ, and then they are also the messengers of the Lord Jesus Christ. So karon pangutana, bisag bali-balihon nimo ang Book of Acts, bisag pagkanitanan, wa gyud gawali tinuod iglesia about ni Maria. Wa. Okay, wala. Karon, ikaduha. Tinuod iglesia, faith and practices. Naay faith and practices ang tinuod iglesia. Oh, karon, faith and practices sa tinuod iglesia, klaro kayo nga igor kag angkon kay imong gibasa dili verse. Kunya imo pag gibasa, Pastor Rian mo. Ang inyong tema, pamatud-an, nga ang true Christian is the Catholic Church. Dili Catholic Church. So ang imo karong gi-del karon ang practice na pod. So ang dili mabasa mo Baptist, pod, dili. ang One la, usari tema moderator. Malagi, Negative ra ko. ang tema nag-refer sa line of reading nga makita gyud mo nga mabasa. Dili Imo na. dito naman ka sa belief niya. Dili moderator, walay but-anay ni kay ikaw kuan man ka kaning ako ang pamatuod moderator baliktad dili man ni Baptist. Ang ako karon moderator akong pamatud-an nga dili tinuod siyang iglesia. Dili kay magbasa ko sa Bible. Mingon ang Bible. Di ako pang pamatudan. May Roman Catholic. Bintag na pa'y Catholic kay murag mo igo ka. Mao gani nga wala. Iyahang dili. Ang tema kay naa may Christian na pa'y Catholic. Lain-lain man ang amo ang presentation moderator. Mo bitang mo mi object kay lain-lain ang presentation. Sige padayon. Ang akong presentation moderator kay di man pwede nga moingon ko nimo dili Roman Catholic dire kay wa man gyud Roman Catholic bisan usahaw nimo basa-basa ni. Amo na nga ang ato ang gibasa nga Biblia magpamatuod i-define siya kung unsa ang tinuod iglesia. May bawaan nimo number 1 dili sa pangalan. Wala gitawag Bible Baptist Church, wala sa gitawag Roman Catholic Church. So sa ato pa unsa man gyud ang tinuod iglesia? Dapat ka nga mosunod ka sa faith and practices sa tinuod iglesia. Nya nga mo object man mo. Kay di man gud ma kaplagan inyong faith and practices sa tinuod iglesia, mo ay kamaturan. Ditso na lang ta ba? Di na ninyo mong kaplagan. Kung magpamatuod ni nganong lahi, it's because naay gitukod si Jesus Christ Iglesia, di mo parihas. Nya basahon nimo dili verse adto ka sa unahan, introduction. Di mo na verse, di mo na Bible. Unya karon, na ako'y King James Version, walay Catholic Church sa verse. Na kay duway rims bisan pag Latin, wala po'y Catholic Church. Wala gyud. So dili sa pangalan. Sa usa man paagi nako pamatud-an nga dili Roman Catholic Church tinuod Kristiyano. Kay ang tinuod Kristiyano number 1 wa man nanudlo about Maria. Number 2, wala pod nagyukbo og nag-alagad di kulto. Wala sad. So sa faith and practices lahi. Wala sa tema lagi para ninyo. Sa inyo ha, wala sa tema, pero sa mo ana, kay nga naman, na may kitimailhan ang tinuod iglesia. Dili lagi sa pangalan. Nyara mo diha, kay mo ni sabot. So sa ato pa, nyara, moderator, marag saba man sila, i-post sa time, kay may sabot na mo. Lahi tag pamatuod, ayaw mo pagsaba.
Inyuhang time, hilom ra kayo. Moderator's time lang nga may Pastor Rian. Ngayon kag lahit pud kag pamatuod, na magutay sundon nga tema. Nga sa akong pag-uaninaw ang imong presentation, dili na mo sentro gyud sa tema nga inyong gisabutan. Moderator. So dapat ang iyang presentation mo iyang Mo-object ko nimo. Mo-object ko nimo, moderator. Ang tema ba moderator, basahon ako sa Bible o pamatud-an? Dili ba ang point na ko bang ang imong presentation way problema nga mo gamit kag Bible pareha niya gamit. Siguro ang imong paggamit sa Bible giigo nimo ang Mo bitaw. dili ba Kaklaro. pamilya sa giigo nimo ang Christian Christian Catholic. Yes. Kaya Christian naman, naman kanina. ako i-explain, moderator. Generic mo na imong dealing. Ako i-explain, moderator. Ako i-explain. Kaya ang iya hamang tema, tinuod Kristiyano, moderator. Okay, moderator, paminaw. Ang tinuod nga, ang iya magun tema, ang tinuod Kristiyano. So, unsa man pasabot nimo nako, basahon nako dire nga dili tinuod Excuse me sa Kristiyano. Pastor. Ako Dili para ra ni sa moderator, wa pa nila dili lang. ha? Dili ko mo object nimo. Kung wala sa tong sabot, nagsabot mo taga di ko mo object nimo. Yeah. Pero kung ang moderator mo object, mo nang pugsa, respeto na to. Ano? Samot na moderator nga wala di nga Object pwede man nga ako. mo-object ang moderator, di mo na pwede. Wa mo ko mo object Ang moderator magpatunga ra ka. nag-roll out ra ko kay ang imong presentation wa man mo magisgot nga Moderator. kanang faith and practices Moderator, man. mo roll out ka kung na ako'y sayop sa rules. Nya ba day rules diha nga mo object ka? Hayo pag-object, okay lang. Dili lagi to object ang ako ha. Akong gi-roll out in the sense nga ang imong presentation. Sige. Huwag sa tema. Diretso na lang kay moderator. Sige, 2 minutes. 2 minutes na lang, agwantahan na lang. Agwantahan na lang ba? Unya sa moderator, ini conclusion sa moderator, object na sad. Okay, kani siya para ni moderator. Dapat kung ikaw moderator ka, patunga ka. Mo object or imo kung sawayon kung na ako'y rules nga na wala natuman. Naabaday kay rules diha nga gipirmahan ako nga kinahanglan musunod ko sa iyang presentasyon. Ang akong presentasyon from the Bible nga dili mo Roman Catholic Church true Christians nga numan. Kay moderator aw ka masayod, ang trabaho sa tema dili basahon litra por litra pamatud-an. So ang akong pamatuod nga dili tinuod Kristiyano ang Roman Catholic Church kay mga Marians man na sila di man na Kristiyano. Dili Kristiyano ba? Ngano nakaingon kung dili Kristiyano? Pamatuod. Sa faith and practices sa tinuod Kristiyano lahi man mo. Nya nganong hilak ng moderator. So, ayan naman, ning apel ng moderator, ato rin undangon. At least, nakapamatuod ko ba? Nga wala mo'y napamatuod, kay lahi man ang amuhang presentasyon, ang inyong gusto, pabasahon ako sa Bible, nga ang Romano Katoliko, dili Kristiyano tinuod, dili man mao. Ang tema, pamatud-an, kung nahibalo mo, debate, pero moragwa man. So sa ato na lang damang presentasyon. Pangutanan na lang bro. Sige bro, pangutanan na lang ato lang post. Wait ka na kay di naman sila. May pa. Kaya di naman sila kagwanta. So ato tas pangutana. Pangutana bro. Sige. 10 minutes na. 10 minutes. 10 minutes interpolation. Okay? From affirmative to negative, 10 minutes. Okay, timer start now. Unang pangutana, Pastor Puentes. Matul mo ganina, nga kining akong gibasa nga King James Version dili ni Biblia, clarify sa nako. Isa. Dili ni Biblia, inol ba ni? Biblia na basta way labot ang footnote. Objection, Mr. Moderator, wa ko ni gamit og footnote. Kung balik ko na ko. Tubag. Mr. Moderator, ako lang basahon. Press ako pangutana. Ang imong objection, mangutana, what is your objection? Ako objection ako, wa ko ni gamit og footnote. Ako basahon ha. Kini. Chapter 3, verse 1. Verse 1 yun na, Mr. Moderator, ha? Ikaw ba ba mismo niingon nga, dili ni footnote? Mr. Moderator na nagsulti. Unsa may giingon? But to try them by the rules of the Catholic faith. Matol mo dili ni Biblia. Kani ako gibasa. Biblia notebook. Tubag. Okay. Dili notebook dili Objection! Biblia. Objection, di mo tubag. Tubaga. Wala man sa Ikaw notebook, di ko Biblia. Objection, ha? Dili ka, Dili niya. iyang tubag to, iyang tubag. Sige. Iyang tubag, dili notebook, di ko Biblia. Okay. Then qualify. Ayang gibasa dili Biblia dili notebook kayang iyang gibasa introduction.
Kay ang 4:1, beloved ang verse 1 sa King James Bible, beloved. Iya hapot beloved pareha me. Ang iyang gibasa introduction, so ang iyang gibasa dili Biblia, dili Sunod. sad notebook. Moderator's time, Wala pa moderator's eh. time. Ako magyot. Ano na lang para mahapsay mo, ang version depende sa translation from Greek. Correct. Sa version, magdepende how the translator translated from the Greek, from the Latina Vulgata. So ang resulta, managlahi ang wording. So bisag managlahi ang wording, Biblia na. Correct. Basikulo na. Biblia. Ayaw ina di Biblia. Lahi lang sa wording. Correct. Biblia na. Nyara, moderator, ako man ang tubag. So mo na gi-roll out na ako ng imong tubag. Walay problema Ang sa imong translation. Tubag, ang imong tubag dili muhaom sa iyang pangutana kay. Ang iyang pangutana nag-refer sa Biblia, ingno naman himong di na ni Ang Biblia. iyang gibasa. Oh, di- Ang introduction, dili ang translation, ang introduction. Introduction, versikulo. Sunod pangutana. Sunod Sunod pangutana. Dili ko no Oh, introduction. sunod pangutana. Maton mo Pastor Fuentes bago pa lang tingag ipangutana Apa, moderator. nga kini bang akong gibasa Biblia bali notebook. Oh. Nitubag ang dili Biblia. Dili po notebook. Atong ipabasa sa Mr. Moderator kung dili ba ni Bible. Mr. Moderator, unsa imong nabasa? Holy Bible o dili Holy Bible? Holy Bible. Holy Bible! Oh, pangutana. Pangutana. Sumala sa imong nadungog. Nadungog ba nimong Holy Bible? Yes or no? Nadungo. Oh! Dili na ang iyang gibasa ang cover, dili ang katong introduction sa 1 John. Ang cover na raw Holy Bible po dako ah. Pero ang verse 1 sa 1 John 4, beloved, mao sa dito. Ang gibasa niya nga introduction, wa to'y labot sa Biblia. Sa akong pagpangutana, moderator, Rosby, brother, kana bang footnote, appeal bas Bible, ingon moderator, irrelevant. Pero gibasahan sa introduction karon ingon sa Biblia na daw, ingon moderator. Pasti lang, nausa ng moderator ah. Sunod pangutana. Moderator's time ta, kaya ako Oy, appeal na to sa tubag. Moderator's time. Kaganiha akong gibasa. Ah. Versikulo dili introduction. Introduction lagi to. Lagi verse 1 good verse 2. Dili, introduction to. Taka lang maganda. Introduction to, introduction. Ayaw pag-apil-apil kay tubag ra ko. Moderator, once matubag iyang kuan moderator, okay na lang. Ayaw na pag-apil. Okay. Wamang ko kuan. Dili, objection sa ko bro, objection sa ko bro. Objection sa ko, moderator. Once gani matubag ang iyang categorical, wala na ilabot kung unsay akong qualify para mahuman ta ba? Pag human kong tubag, natubag na nako, wala naman ko'y rules Naamagod sa naamagod sa rules walang Kasi may rules. Nga kung ang pangutana ug tubag mukawa sa tema, i-rule out sa moderator. wala mo kong ikaw estima. So may unsay tubag na ko nga nikawas ko Ang estima. issue god sa Biblia gibasa man ako Biblia gyud. Ya, para nimo di man- Introduction lagi. Narang Biblia beloved, dili to. Dili ba? Wala ko'y tubag nga. Oh, sunod pangutana para madali ta. Nagpangutana. Sunod pangutana. Lagi og matubag na diretso ta para madali. Sige, Sunod sunod. mo Sunod dito. pangutana. Sige. Sunod pangutana. Sumala rin ang versyon ni Henry Hammond. A New Testament. Atong mabasa. I will acknowledge him a true member of the pure Catholic Christian Church. Sumala si Minudungog sa mga nabasa. Nabasa ba ang true member of pure Catholic Christian Church? Sumala si Minudungog. Nabasa o wala nabasa? Ang kategorya tal moderator paminaw ha. Tubag. Nabasa o wala nabasa. Maguna ko. Nabasa. Nabasa! Ako i-qualify. Nabasa niya sa kang Henry Hammond nga dili Baptist, dili King James, di po duway Reims. So unsa man nga translation? Para nako bugos gina ninyo. So karon nibasa nimo kang Henry Hammond nga bugos translation. Sa King James nako wala. Sa duway Reims wala sad. So nganong kana may mong gipili kay mo pabor nimo? Sa ato pa. Sunod pangutana. Wa pa 1 minute. Oh, paday. 1 minute man. Sunod pangutana. 1 minute pa. Wala. Ay. Wala, pastor. Sunod 8 pa kayo na, tulo pa pangutana, 8 pa na. Ha? Wala na, hulot na. Sige. Sunod pangutana, binanggang Pastor Fuentes. Sige. Maton mo din, madawaton kay Bogos nga version. Yes. Naabag kay mabasa din ni Mr. Pastor Fuentes nga Bogos version ni wala. Wala. Wala din. Sige, ay isa ba. Wala. Kay, wala lagi kuno'y kawatan nga mutugan. Lisod siya, iyahang version, mayon siya, bugos ni. Dili. Mayo, amuay yung pagbugos, kay sa King James o sa Duway, dili gid na siya
parehas. Di makakabasa sa duway rims ana og sa King James ya. Duway King James man ko, ikaw duway rims. Nya ano ni gamit man kana aron mo pabor kuno hay. So bugos na siya bisag wala siya moingon kay walay kawatan. Unsa to si Brad Paul, ali ba? Way kawatan mo tug-an. Sunod pangutana. Question. Sunod pangutana. Oh, matud mo way kawatan nga nitugan. Karon kani tugan magkakawatan kani. Tumag. Dili ko kawatan. Ang walay kawatan ni tugan ang imong Bible dili mo tugan. Ang mga Pero ako ang mga pangutana wala na gini magsuba estima ba. Sunod pangutana, ilista na pangutana. Tubagon- Pastor Bentes. Tubagon niya po na. Pastor Bentes mo ni, Pastor Bentes. Sige. Sumala ni King James version nga gibasa sa moderator nga Holy Bible. Legit nga bugos na. Palaman ni og tubag og ebidensya nga bugos ni akong gibasa. Pahuman Di ako. kasi nagsulti ng bugos. Pahuman na ako aron mapakapinan ako. Sige na, sige Di na. man ko nimo pahumanon. Unya ra, wa pagi ko na human. Di mo kong giputol. Akong pagkapinan og pamatuod nga bugos. King James version nga among version wala. Duway Rims version wala po tayang gibasa. So bugos gyud. Unya nganong di mo ko nimo pahumanon kay amo imposible kayo protestante siya di mo laban sa katoliko. Klaro jud kay na nailipat-lipat pero according to King James version and Duway Rims bogus translation. Sunod pangutana. Question. Matud mo, protestante version pero mulaban sa katoliko. Kung mabasa na ko, ay di walay question no, walay ko ni, kalas question. Question. Og mabasa na ko dire nga sa tulo ka version protestante nga kining nag-angkon nga Catholic Christian Church dili na sila mga Katoliko. Pastor Fuentes, mo yun ba ka? Yes or no? Ano lagi? Dili ko mo yun. Kay una sa tanan ang imong gibasa introduction ikaduha. Objection? Dunay Mr. Moderator, di nag introduction ako gibasa. Mr. Moderator, pala hatag ko no. Ako ning klarohon ba? Ako Introduction ba? gitanaw. Introduction Ihisulad ba? ang tulo ka version kung introduction ba? Atong Ito sa- tanawon. Sige ra kita Oh. balik-balik ang word introduction. Introduction ba na verse mo gina verse kailangan sa usatong kwan. Verse. Verse to. Introduction ba na? Footnote to na. Kato. Kani. Chapter 3. Chapter 4. Verse 1. Verse 2. Verse 2. Meron, verse 2. Verse 3. Kung nakitaan nga dili Oh, dili introduction. Tanawa dire di Usang tama na to ni. dili. Ang sa Ang Malika. imo ha, ang issue iyaha nimo pa introduction. Pero- Akong gitanaw hantod ni abot verse 3 4 5 Money one bilabid nay. ang dako ba? Kaniyo bi. Pastor Fuentes, balik tayo sa Katoliko eh. Ako lang sigurong i-wave ang akong pangutana. Ay panguha. Isip nga respeto po sa akong pinaamigong pastor. So, Pastor Fuentes, ang saman, di na ta mag-conclusion. Kaya ako mag-apulas. Undangon na to ni. Okay ra. Okay. Okay ra. Ano naman mo Okay ra. conclusion? Conclusion yung yung gusto. Conclusion kay wala kay 3 object minutes kay. lang, 3 minutes. 3 minutes lang, 3 3 minutes. minutes. 3 minutes na lang, Pastor. 5 ako ay mo 3. 5 minutes, 5 minutes na lang, may para sure. Ang 3 lang. Hindi kayo na conclusion. Gabihin naman kayo. Gabihin naman kayo, boss. Sige. Parang 3 minutes. Ari kita. Okay ra. Sige. 3 Ay mo minutes. 3 lagi pwede ra ako ako Grabe po. 4 anak 3. Dali, pakwanta ka ng pair ta. Sige fair 3 sige. 3, sige. Siya una, pass. Isa- Ako affirmative, siya negative. Three. So negative. For 3 minutes, Pastor Ian Fuentes. Sige, ani lang ni Bro Ross. Bro Ross B. 3 minutes conclusion unya wa gyapon ni objection. Bro Ross B. Wala gyapon objection. Na moderator. Mo object pa ka di na. Dili na. Okay. 3 minutes klaro na to kay kung wala na undang mo na to. Okay. Sige, 3 minutes conclusion. Ade ba usba. Ay ato na lang ko anon. I-3 gyud kay lisod ka. Conclusion ni. Okay. Hindi mo nakuhaan naman na. Kani oh. Sige. Kayo sa Bible nga ang gipanggamit niya dili siya haom sa tema nga pamatud-an. Ang iyahang gigamit mabasa niya ang letra nga Katolik. Pero ang tinuod ana ang kamatuoran, ang Katolik gani dili na pa sa
is just universal. So yung gibasa Catholic faith, dili Catholic Church. Christian Church na ako na siya gibasa, lain nga version, wala lang nako basaha kay kami manggod, we believe in the King James Version. This is the inspired word of God. And then pare-parehas ani ang duway rems ug ang duway rems nga gikan sa Latin Vulgate. So dili wala man tong nibasa niya kay wala man dito. So nigamit siya og lain nga version. I don't know kung unsa ka tinuod ng version na. Kay pwede man na tampiron. So karon ang akong pamatuod sa inyo, sige mo angkon nga tinuod mo nga Christian. Again, dapat ang ginabuhat o ginatuhuan sa mga Kristiyanong tinuod mausad inyo. Pero di man lahi man layo ra magayo. Ang tinuod nga Christian Church, wala sila nagbuhat og mga ribulto, nagyukbo og nagalagad, wala, zero. Wala po sila nagwali about kang Maria. Nga naman, gitawag mo sa Kristiyanos. Dito sa Greek manggod, tawagong kag Kristiyanos, meaning na follower mo ni Jesus Christ. Alexandrinos, mga Alexandrians, mga inana, ang kinsay leader nila, mautoy ilahang ipangalan. So, dili na pangalan sa sect. Kristiyanos. Nga Kristiyanos man sila? Sumusunod man sila ni Kristo. Unya, unsay gingon ni Jesus Christ sa unang iglesia, teach them to observe all things whatsoever I have commanded you. Ha? Yung Jesus Christ, kung unsa akong gisugo mo, itudlo. Nakamo, nanudlo mo muglahi. The Bible says, kung manudlo gani kaglahi, ingon si Apostle Paul, manudlo kaglahing ebanghelyo, anghel man ka, apostol man ka, tao man ka, tinunglo ka. So karon nganong nanudlo pa muglahi? Ang atong pamatuod, Bible, di ka pamatuod, ani nga, inyong faith and practices, parehas sa mga Kristiyano, dili. No way ka makapamatuod. Ang imuhan, ang basa na lang ka, o mga word, pero dili man na mo ibasihan ang pagbasa ng word. In fact, nalibog ka unsay verse o unsay introduction. Ang verse nagsugod sa beloved, dili magsugod sa introduction. Unya, ang imong ibasa nga uban nga pamatuod na, dili na magpamatuod kay pangalan lagi. Unsa may giingon ni akong amigo Padre Darwin Gitgano, dili ang pagtungha sa butang, dili ang makapatinuod ang paghingalan. Yang anong nangita mo kag pangalan? Natakda naman ka sa INC nga mangita kag pangalan. Dili sa pangalan. Sa faith and practices, klaro kayo nga di gyud Kristiyano, Marians mo. Okay, daghang salamat. 3 minutes for the affirmative. Okay, salamat kay sa akong amigong Pastor Rayan Puentes ng Bible Baptist. Nagpasalamat ko mga igsoon kay kami ang main event mga igsoon sa maong debate. No? Naabot lang ko siya og gitawag na tong naga aron magpapildi ng debatiha. Nagkatawag ko mga igsoon kay pati King James Version 1611 nangutana di daw mabasa sa iya. Unsa pagpabasa sa imong King James Version nga kulang man imong King James Version. Ang original King James Version 73 books nga dunay nakabutang Catholic Christian Church. Mo lang dili gyud kamo ang tinuod nga Kristiyano. Ang gitumbok sa Biblia pati sa mga bersyon sa Protestante, ang gitumbok mga igsoon, mga Katoliko nga Kristiyano, dili mga Baptist. Agay. Mao ni mga igsoon ko ni Kristo nga sakit yun ang kamatuuran. Juan 8:32 Veritas leverabit vos. Ang kamatuuran mo hatod nimo sa kagawasan, Pastor Puentes. Mao na Pastor Puentes, pugin mo lang taon si Henry Hammond. O Protestant version, no? Presbyterian. Wala si Baxter. Protestant version gyapon. Sila nagpamatuod nga sa ilang version nga Biblia nag-ingon, the Catholic Church is the true member of pure Catholic Christian Church. Katoliko di ay dili Baptist. Nasupako nimo. Sakit kayo, Pastor Puentes, no? Natingala ko ba? Ang among tema, pamatudan ako nga ang tinuod nga Kristiyano Katoliko, sumala ra sa Biblia. Natingala ko, naabot namang Maria, naabot namang Ribulto. Naunsa naman tao ni? Ako sa nipaburan, sumala ra sa Biblia. Kay matod pa nila, ang Katoliko ko no, wa ko ni hanaw sa Biblia. Isukod na ko asa tama niyang kaibalo sa Biblia. Usa ka pangutana, knockdown dayon. Ngano man, matod pa niya dili daw Bible. Ipabasa lang ko sa moderator. Nabasa sa moderator, Catholic Christian Church. Gibasa pa sa moderator, Holy Bible King James Version. Soko sa moderator.
Nagkatawa ko. Kaya ato moderator, dili Katoliko ha. Ang ato moderator, Jewish ang iyang simbahan ani kaning Judaism. No? Dili ni Katoliko, pero siya ni angkon nga kining akong gibasa Holy Bible, dili notebook. Pastor Fuentes. Mao na Pastor Fuentes, sakit magud ang kamatuoran. Mao na nga may pag ni dayon na kag Negros pastor. Di pagkakaagi og sakit sa kamatuoran nga gibarugan sa simbahang Katoliko. Nga way laing simbahan, way laing simbahan nga gitukod sa Kristo. 2,000 anyos ta ang milabay. Way lain ang one holy Catholic Church sumala ning Biblia sa protestante. Pati protestante nag-angkon nga ang Katoliko mao ang tinuod nga simbahan, dili ang Baptist. Mao na nga undang na mo sig pangdaot sa Katoliko. Salamat kay Pastor Fuentes.